Kapitulo 14, versikulo 7, ato kini siyang kini kalion. Una nga pag-ingon sa Ginoo panawagan, versikulo 7, og sa makasud nga tingog siya nag-ingon, kahaplukin ninyo ang Dios. Unsa kuno ibig saon? Unsa ang panawagan sa Ginoo? Ang pagpangandam sa hadulan nga pag-anhi. Una, kahadlukin ninyo ang Dios. Nganong kahadlukan manataw ang Dios? Una, aging pagpangandam. Deuteronomio 4, versikulo 10. Doon ay sugyot atong Ginoo ngadto sa iyang sulgoon nga si Moses. Moses, tiguma ang kakauhan sa akong atubangan o papatalinghugom ko sila sa akong mga pulong aron sila makakat-on sa pagkahadlok kanako. Unsa ka importante igsuon nga ang usa ka tawo dunay pagkahadlok nato sa Ginoo. Muna ingon siya kahadloki ang Dios. Sa Griego nga pulo mga kaigsunan, dunay duha ka pagkahadlok, duha ka klaseng pagkahadlok sa Griego pulo. Ang una nga pagkahadlok gitawag og pupio. Ang ikaduha, pubos. Kanang pubos nga pagkahadlok, kanang nahadlok siya, nagpalayok. Ni kalagiw, nilayas kay nahadlok. Ang ikaduha nga pagkahadlok sa Greek nga pulong pubyo, nahadlok siya pero nagpaduol. Ha? Ay mga bata bitaw nga makasala, muduol, mugapos sa inahan. Kay nahadlok siya. Ay mga tao, mga kaigsunan, may kalagyo sa bukiran, may tago kay nahadlok. Ang banas mo iyaan mga kaigsunan sa Berting Aguilar, nahitabo ang panag-rambol dito sa padada sa akong gipuy-an nga si Nindit Pasi o katong pulis nga Roslapli kini nag-away ang katong si Berting Aguilar o katong Nindit Pasi nag-away ng sunan ni ulang katong pulis si John Roslapli maoy na igong sa kutsilyo napatay ang pulis na imbis mo ulang ang nakapatay ang banas ng iyaan sa Berting Aguilar apan kay nakapatay man may layas ngadto sa bukid. Wala mo surrender igsoon. Nilayas kay nahadlok nga magpreso. Pero unsay no surrender niya? Try God ang surrender niya ng igsoon. Try it. Ha? Unsa man try it? Pamahaw, paniudto,